maayong buntag na sa mga kaigsunan, nini nga kabuntagon, ani ano sab kita sa usa ka mubo nga higayon nga din itugot alang kanato aron kita makapamalandong, makahimo sa hiniusa nga pagsimba ngadto sa tong buhi nga Dios. Ang tinuod dili gyud mahimo nga babag ang tanan. Ang Dios mangita gyud og mga pamaagi, ang Dios mangita gyud og kanang luna, bisan pa sa imong kasing-kasing karon tuguti nga ang Ginoo mohatag og luna sa iyang mga pulong ug nga kini makinabuhi nato ug nga kini atong maaplikar isip mga anak sa Ginoo. Igsuon ini nga kabuntagon usa ka dako nga oportunidad nga din ang pulong sa Dios atong pagatun-an ug nga makapadayon ta sa kanang pagsukod o kanang pagtugkad sa usa ka butang nga diin kanang pinakaimportante nga bahin sa atoang kinabuhi. Karon nga bulan ang atong emphasis is heart, ang atoang kasing-kasing ug hatagan naton siya og pinakadako nga kananaang kabug-aton alang sa kananaang atoang pagtuon tungod kay mao man kini ang pinakabahin sa atoang lawas nga kinahanglan ampingan nato. Dunay mga rason ngano nga gikinahanglan ampingan nato ni. Ampingan nato ang atong kasing-kasing kay bisan gani sa pagmugna sa Ginoo gipakita sa Ginoo nga gitago gyud giplastar gyud dito sa sulod ug diha sa atong kasing-kasing sab ug atong lantawon ang function sa atong kasing-kasing mao ni ang pinakaimportante nga bahin sa atong lawas nga din kun dunay usa ka ugat nga din dili magfunction masakitan gyud ta bation gyud nato na siya same gihapon sa pagmugna sa Ginoo gimugna sa Ginoo ang atong kasing-kasing tungod kay gusto niya nga diha mismo sa atong kasing-kasing matipigan nato ang pagkamaayo sa Ginoo ug the way nga kananaang mo express ta the way nga magkinabuhi ta nagagikan man na diha sa atoang kasing-kasing usab. Nini nga kabuntagon atong tun-an ang pulong sa Dios pinaagi sa kananaang sulat ni Haring Solomon no dinhi sa panultihon diha nato na siya atong ablihan ang atong mga Biblia ako kamong awagon nga ablihan nato ang atong mga Biblia dito sa panultihon Proverbs chapter 4 verses 23 to 27 mao ni ang ato karon nga patukuranan karon nga kabuntagon ato kining tun-an ato kining sayuron kun unsa man ang itudlo sa Ginoo alang kanato paano nato maampingan ang atong kasing-kasing ug dunay gitudlo usab si Haring Solomon dinhi ngadto sa iyahang anak. Proverbs chapter 4 verses 23 to 27 nag-ingon siya dito sa kananaang dinhi sa Cebuano nag-ingon siya ang imong mga hunahuna mo'y tinubdan sa kinabuhi busa bantay sila ingon nga labing bililhon mong bahandi. Ayaw gayud pagbutang-butang ug pagsultig wakak. Tutok diretso sa unahan uban ang pagsalig. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton ug bisan unsay himuon mulampos gayud. Likayi ang dautan ug lakaw ug tulid. Ayaw gayud pagtipas bisag usa lamang kalakang. Dinhi sa English nag-ingon siya, be careful how you think. Your life is shaped by your thoughts. Never say anything that isn't true. Have nothing to do with lies and misleading words. Look straight ahead with honest confidence. Don't hang your head in shame. Plan carefully what you do, and whatever you do will turn out right. Avoid evil and walk straight ahead. Don't go one step off the right way. Mag-aampo kita. Ginoong Diyos nga labing gamhanan. Kanimo Ginoo, amo ikaw ang giila o ginatahod. Nga din ikaw, nga din nagamugna kanamo. Ikaw ang naghatag kahigayunan. Nga nini nga kabuntagon, kami makatuon sa imong mga pulong. Ikaw nga tag-iya sa mga pulong karon nga din among ginabasa. Labing gamhanan nga mahan. Talahuron ka ug angay lamang sa mga pagsimba ug pagdahig. Salamat Ginoo. Salamat Lord nga miabot na usab kining lain nga oportunidad bag-o nga adlaw Ginoong Dios nga din imong gilain alang kanamo aron kami makahimo sa hiniusa nga panimbahon. Salamat o Dios
nga din ikaw naghatag og protection kanamo sa tibuok semana, wala minimo pasagdi sa tibuok semana, ikaw nag-uban kanamo sa tibuok semana, imong gi-provide bisan pa ang among mga panginahanglan. Salamat Ginoo nga ikaw man ang tinubdan sa tanan, imong gipaila kanamo nga ikaw ang gamhanan nga Dios nga angay sa mga pagtahod, angay sa mga pagsimba, angay sa mga pagsalig. Lord, labing gamhanan nga mahan ania karon among gihalad ang among kinabuhi diha kanimo ug naghangyo kami Ginoong Dios nga ikaw magapasaylo, magahinlo niini, magapasaylo sa tanan namong kasalanan, sa hunahuna man, sa pulong ug sa mga buhat. Labing gamhanan nga mahan susiha nga among kasing-kasing aron nga kinandam pagatudloan sa imong mga pulong, aron nga kini andam pagatamnan sa imong mga pulong o nga kini among ikinabuhi. Salamat labing gamhanan nga mahan. Salamat sa kagayunan adin kami kahiusa karon sa pagsimba diha kanimo. Salamat Ginoo nga ikaw magatabang bisan pa nining imo mga kanakan karon nga bisan naa kami nagatubang lamang sa among gadget, apan salamat Ginoo nga ikaw nagatugot kanamo aron nga dili gayud ikaw namo Ginoong Dios hikalimtan og dili gayud kami malimot pagpasalamat diha kanimo, dili gayud kami malimot sa pagsimba diha kanimo. Salamat Ginoong Dios tungod kay daghan ng mga dapit nga wala itugot ang panimbahon apan Lord malipayon kami nga isa kami karon nga din imong gipadayagan o gipakita nimo ang imong dakong gugma nganing kanamo nga kami makapabilin diha sa pagsimba kanimo. Salamat Ginoong Dios nga imong panalanginan ang tanan bisan pa ang mga pulong karon nga among pagatun-an Ginoo. Ikaw Ginoong Dios ang magapuno sa kaalam nga di nakulangan nini nga kabuntagon. Ikaw Ginoong Dios ang magapuno sa imong mga pulong nganhi kanamo aron busog kami nini nga adlaw, aron busog kami sa tibuok semana nga din Ginoong Dios magapamalandong sa imong mga pulong. Salamat labing gamhanan nga man nga ikaw magatabang sa matag usa. Kanimo lamang among gisalig ang tanan, itugyan ang tanan, pinaagi sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Mga igsuon, ang atong hunahuna dili ni makahimo pagliho kuno ang wala ang mga pagbati, no? Before ta kana na ang makahimo sa usa ka butang, before na to makabot ang usa ka butang, moagi gyud na nga ato unang hunahunaon. Gikan sa atong hunahuna diha na dayon mo drive ang ato usab nga natural nga attitude, which is musugod na pagsulod ngadto sa tong kasing-kasing, mo drive na sa tong kasing-kasing. Kung unsa man ang imong ginahuna karon, then itisok na sa imong panghunahuna sa imong gusto nga buhaton, unya mo drive na ngadto sa imong kasing-kasing o mo gawas ang kinaiya, mo gawas ang kinsa ikaw, mao nang naa siya. Unya pag human niini, doon na nay aksyon nga pagkitabuon. Unya kung doon na may aksyon nga pagkitabuon, kung doon na may paghimuon na, then ang achievement atong madawat. The sum of this, kung ato nang sumadahon ng naatanan, ang achievement nato nagagikan ng naa siya diha sa atong panghunahuna o sa atong mga pagbati. O ang atong mga pagbati nagagikan na diha sa ato ang kasing-kasing. Kining atong kasing-kasing, mauni ang mubati og kasakit. Kining atong kasing-kasing, mauni ang mubati og kasubo. Kining atong kasing-kasing, mauni ang mubati og kalipay. Diha na tanan nagakikan ang atong panghunahuna, ang atong mga pagbati, diha na gidrive sa atong kasing-kasing. Subusa, dunay dako nga rason ngano nga ginahanglan ampingan nato ang atong kasing-kasing. Dunay dakong rason ngano nga kinahanglan ato kining protektahan. Now, dunay rason ini nga kabuntagon nga din angay nato pamalandungan og atong tun-an sumala sa gisulat ni Haring Solomon dinhi sa panultihon diha sa Proverbs. Dunay tulo ka punto diha nga atong makit-an unsaon nato pag-amping, unsaon nato pag-guard ang ato ang heart. How to guard our heart. Unsaon ka nato nang naa siya? Unsa may angay nga himuon ana? Verse 24, no? Sa verse 24 doon natay kanang makita diha nga mensahe nga din gusto sa Ginoo nga din atong gamiton. Magamit ko ni anang tulo ka litra nga GYS. Mao ni siya ang ato aron nga tan-awon. Kung nisulod ba ni siyang tulo ka punto. First point, govern your speech. In verse 24, no, ingon siya, ayaw gayud pagbutang-butang o pagsultig bakak. No? So nagpasabot ba nga kanang ampingan nato? Nagpasabot ba nga dili nato pasagaran sa pagsulti, dili ta magpataka og sulti ni ingon siya, never say anything
That isn't true. No? That isn't true. Ayaw gyud pagsulti o kanang dili tinuod kana bang gitawag nato bakak, no? Ingon siya dito sa Romans chapter 12 verse 2. Unsa man ang gitambag nato ni Apostol Pablo, niingon siya, do not conform yourselves to the standards of this world, but let God transform you inwardly by a complete change of your mind. Then you will be able to know the will of God, what is good and is pleasing to Him and is perfect. So mao na ang giingon. So kinahanglan atong kanang ang giingon ba, kinahanglan dili ta magpauyon sa pamatasan niini nga kalibutan, niini nga panahon. Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna aron masayran ninyo ang kabubuton sa Dios unsay maayo, hingpit og makapahimuot kaniya. Look, ang gikinahanglan nga ikinabuhi nimo kadtong kinabuhi nga maghatag og kaayuhan, kadtong kinabuhi nga din maghatag og kahimut-an ngadto sa ato ang buhi nga Dios. Unsa man nga kinabuhi tungod kay daghan manggod karon nga kun kanang atong lantahon nahimo nga Kristohanon apan ang ilang pagpanggawi ba sukwahi sa gikahimutan sa Ginoo. Sukwahi sa giingon sa Ginoo nga ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niini nga panahon. Tungod kay unsa man di ang pamatasan niini nga panahon, daghan kayo ang urog, daghan kayo ang uso nga din bisan ang anak sa Dios nahimo nga kana na ang biktima, bisan anak sa Dios nahimo nga kanang musunod sa urog sa kalibutan, nagasunod-sunod pa. So ang gitambag kanato aron atong maprotektahan, atong kanang bantayan, magwardyahan ang atong kasing-kasing. Govern your speech. Pasabot ba nang naa siya nga ayaw pagbutang-butang, take control. Kinahanglan na sayod ka diha sa imong pagpanulti kung nahisibo ba kini sa kabubuton sa Ginoo, kung dili baka ni urog na sa kalibutan ang imong pagkinabuhi, no? Tungod kay nganuman kung ang Dios nagaandam sa atong kinabuhi, kiunsa kaniya niyang pag-usab. Iyan ning usabon pinagi sa proseso. Unsa man ang gitudlo ni Haring Solomon ngadto sa iyang anak. Ingon siya, son, guard, protect, and be careful of your heart. Keep your heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Diha sa atong kasing-kasing, diha nagsugod ang dako nga isyu. Diha sab makita ang imong kinabuhi. Kung tinuod ba nga naa si Kristo imong gikinabuhi. Tungod kay daghan kayo nga nagamit ngingon nga Kristohanon, apan ang ilang pagpanulti diha paghihapon sa kalibutan ba? Ang ilang pagpanggawi diha paghihapon sa kalibutan ba? Gitambagan ta ni Apostol Pablo, ayaw kamo pagpahiuyon sa pamatasan niining panahon na. Ipabag-o, no? Ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna. Kana bang dili na ang atong kaugalingon mao ang nagadrive. Kung anak na ka sa Ginoo, then ang imong kinabuhi itugyan permanente ngadto sa Ginoo. Kana bang pagdangop ngadto sa Ginoo sa matag adlaw, dili kay mulaktaw ang adlaw nga diin malimtan ang Ginoo. Ang gisulti na Apostol Pablo, ipabag-o, no? Ayaw pahiuyon kundi ipabag-o hinuon sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong panghunahuna. Kung unsa man ang nigawas diha sa atong hunahuna nga diin dili maayo nagagikana sa atong kasing-kasing, no? Ang gusto ni Ginoong Hesus nagtudlo siya kanato, present our body to Him including our mind. Apan usahay kining ni ang atong hunahuna, usahay kining ni bang naabitaw aning kini ba nga ulo ba? O usahay ang sulod niini nga ulo dili nato magamit sa insakto nga din wala man nato masabmitar ngadto sa Ginoo gapil, no? Usahay ang atong pagkinabuhi kanang dumdumahan ako ng istorya ba nga panahon nga kanang ang nagpabautismo. Mao di ay tuntua nga wala gihapon mawala kana bang kamao lang gihapon bitaw mo kuan mulabay sa ihang kamot
Tungod kay di ay sa pagbautismo di ay wala giapil ang kamot, no? Wala giapil og lunod ang kamot tungod kay ngano man nabalaka. Di apa? Oh, ngano nga bug-at man nato ang paghatag sa kananaang iyahang nga bahin sa Ginoo pag-uli. Nganong bug-at man nato na siya? Dili na nato na ingon nga ilimod na daghan nga mga Kristohanon nga diin ang atong pitaka. Panahon nagpabautismo ta, wala giapil sa pagpabautismo ang pitaka. That's why nga bug-at para sa tua ang paghatag sa ikanapulo. So ingnon ti ka bisan pagpastor ka, daghang mga pastor sipyat ni ana. Daghang mga pastor nga diin mo claim nga dili na sila ang ngayan muhatag sa ikanapulo tungod kay ang ilang gidawat ikanapulo na. Ang gihatag sa simbahan ngadto kanila gikan na sa ikanapulo og dili na angay kuhaan pag ikanapulo nga iha sa Ginoo. Kaulaw. Ingnon ta ka, ulaw kayo sa tabangan sa Ginoo. Tungod kay walay excuse ang giingon nga iuli ang ikanapulo. No? Ihatag ang ikanapulo. So nagpasabot ba nang naa siya nga wala na gitudlo sa Biblia? No. Kay bisan gani kita nagtudlo man ni anang naa siya tungod kay gitudloan ta apan ang problema wala nimo ikinabuhi. Problema wala nimo ikinabuhi. Igsuon, apil ang atong pitaka nga din nahimo Kristohanon. Himoa ka na, bag-oha ka na tungod kay ingon man ipabag-o, ipagbago sa Dios ang inyong kaugalingon pinaagi sa pagbag-o sa inyong hunahuna. Usahay nagunahuna lang ta nga diin ang atong gusto mao ang matuman. Apan dili nang naa siya. So gikinahanglan bantayan nato, govern your speech. Tungod kay samtang nagatudlo ta kung wala nato ikinabuhi, something wrong. Dako kayo nga questionable nang naa siya. Tungod kay ngano man ikaw mismo nagpasabot do na kay gi-treasure diha sa imong kasing-kasing nga din wala pa matugyan ngadto sa Ginoo, no? So, when God is in the heart, then we think right, live right, and do right. When God is absent, we think wrong, do wrong, live wrong. Tinuod lang na siya yun. Kung wala gani ang Ginoo sa imong kinabuhi, kung naa ang Ginoo sa imong kinabuhi, maninguha gyud ka pag kinabuhi sa insakto. Maninguha gyud ka sa pagsulti sa insakto. Maninguha gyud ka pagpadayag kung giunsa ka pag-amping sa Ginoo. Apan kung walay Dios diha sa imong kinabuhi, di ka pwede makasulti ngadto sa uban og maayo. Dili ka pwede mo pagawas og istorya nga diin makahatag og dako nga panalangin ngadto sa uban. Remember, ningon siya sa first point. Kanang ningon siya, guard your speech. Dunay usa ka panultihon ni anang nasya. Ningon siya, when your foot slide, you can always recover your balance. Tama. May slide ka, ang imong tail maningkamot magyud ka ba? Nga dili na mautro or maningkamot jud ka nga di gyud ka maluka pa. Pero di ang sunod. But when your tongue slide, you can never recover your words. Igsuon, govern your speech. Tungod kay mauna ang pamaagi, isa ka pamaagi nga din imuhang maampingan ang imong kasing-kasing. Ang Dios nag-aamping sa imong kasing-kasing. Kung ikaw nag-aila nga dunay Dios sa imong kinabuhi, din mag-amping usab ikaw diha sa imong pagpanulti. Second, verse 25. Ningon siya sa verse 25. Ingon siya dito nga ingon siya sa verse 25, ang iyang giingon dito, ayaw gayud pagbutang-butang o pagsultig baka. Tutok diretso sa unahan uban ang pagsalig. Ayaw pagduko tungod sa kaulaw. Tun-i pag-ayo ang buot mong buhaton o bisan unsay himuon mulampos gayod. Ingon siya, tutok diretso ngadto sa unahan. Guard your sight. GYS gihapon
Guard your sight, no? So, pag-amping yun, no? Yung siya nga, look straight ahead with honest confidence, no? Look straight ahead. Ang tutok. Guard your sight. So, bantay daw ang imong mga panlantaw. Ingon si Salmista David dito sa Psalms 119, verse 9 to 11. How can young people keep their lives pure? By obeying your commands. With all my heart, I try to serve you. Keep me from disobeying your commands. I keep your law in my heart so that I will not sin against you. Unsay buhaton sa usa ka batan-on aron magmaputli ang iyang kinabuhi? Pinaagi sa pagtuman sa imong mga sugo. Sa tibokong kasing-kasing, nag-alagad ako kanimo. Ayaw itugot nga makalapas ako sa imong sugo. Giampingan ko ang imong balaod, sulod sa akong kasing-kasing, aron dili ako makasala kanimo. Guard your sight. Unsa man ang ibuti pasabot niya ng naasya? Unsa gani ang kanang military command? Ang military command atong madungog yun, obey first before you complain. Pero diha sa pulong sa Dios, what the word of God says. Obey my command always so that you will not sin. The word obey. Obey first. Nga naman nga gikinahanglan yun ng naasya. Nga naman nga niingon siya dito, guard your sight. Nga nga kanang ang ingon mga tutok diretso. Tutok diretso ngadto sa Ginoo. Tungod kay usahay ang atong kasing-kasing ba nagapangayo, nagapangandoy sa usa ka butang nga din wala ta mosalig ngadto sa Ginoo. Nagsalig ta sa ato ang kaalam. Nagsalig ta kung unsa ang atong nakabot. Busa mo abot ang higayon nga din permanente ta makulangan. Busa mo abot ang higayon nga permanente ta kulang. No? So kinahanglan ang atong mga pangandoy, ato kining ampingan nga dili madaot kanang atong kasing-kasing, nga dili ba moabot ba nga kanang ang ato ng kaugalingon mauna unya ang midrive. Nga naman wala bagod nakit-ini mo nga ang Dios wala magyud magkulang nato ba? Ang Diyos kanunay man nagaamping nato, lamang kita wala ta magamping sa tong kasing-kasing. Ningon siya, guard your sight. Tungod kay nga naman, sa panahon nga diin nanginahanglan taon sa man. Niingon ang Ginoo dito sa Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and all His righteousness, and all these things shall be added unto you. Naabay na kulang? Wala man ang naasya ba? Usahay na ay atong mga panginahanglan, wala nato makiti unsa ang sikreto. Unsa ang sikreto na siya? Maunang niingon siya, guard your sight. Ampingi ang imong mga pangandoy, ang imong mga panlantaw, ampingi ng naasya. Kay basin unya ni abot ang imong panginahanglan, wala nimo nakit-i unsa ang sikreto. Unsa ang sikreto aron makabot ng naasya? Seek ye first the kingdom of God. Pangitao na ang Ginoo. Dangop una ngadto sa Ginoo. Tungod kay kung imong giuna ang Ginoo sa matag adlaw, sa matag kinabuhi nimo, sa matag buntag pa lang pagmata nimo, imo nang giuna ang Ginoo. Wala kay kabalakan tungod kay duna nay pasalig ang Ginoo nga ihatag yun niya ang tanan. Follow ra man yun ang tanan. Unaha lang yun ang Ginoo. Usahay mo, drive ka nato ang mga kabalaka. Susama nini karon apan ang Dios nagpasalig ka nato sa Hebrews 13:5. I would never leave you nor forsake you. Dili gyud tabiyaan sa Ginoo. I will never leave you nor forsake you. Kinsa man ang tawo nga makapasalig nimo ana, kung ang tawo magpasalig nimo ana, pila ka higayon lang na siya, wala na nadayon. To ka ng pila kahigayon lang na siya, magkwinta na mamuyboy na nimo kung ang tao mo kung ingon ana, apan kung ang Dios nga nagapasalig diha kanimo, ang Dios mo hatag gayud sa tanan. Ang Dios dili gayud mo biya diha kanimo, busa diha sa imuhang mga panlantaw sa imong kinabuhi, diha sa imong mga pag-ampa ng imuhang kagustuhan sa imong kinabuhi, din ang pingin ng nasya nga dili ang imong kasing-kasing maapektuhan. Guard your sight, ang pingi, no? Tutok permanente. Tutok ngadto sa unahan, ayaw gyud ka na ang
pagtutok ngadto sa kanang lain. Ayaw pagtutok ngadto sa uban, kundili tutok ngadto sa unahan. Ayaw ikaulaw ang imuhang Dios, no? Ayaw pagduko tungod sa kaulaw, no? Ayaw ikaulaw ang imong Dios. Oh, saligi siya. Kana bitaw mo ingon ta sa panahon bitaw nga doon na tayo mga panghinanglan, doon na tayo mga problema. Kana bang mo ingon din ta kung doon na tayo ka istorya nga. Sige lang. Ang Diyos nasayod man ining tanan. Kana bitaw ni ingon nga kung doon naman kay pagbati ngadto sa uban, kanang gisalig nimo sa Ginoo ang tanan. Mao man na ang sikreto ba? Mao man na ang pinakasikreto nga kinahanglan atong ampingan sa matag pangandoy nato, sa matag gihandom nato sa atong ikinabuhi, kung ato kanang giampingan, dili na maghatag og kadaot sa atong kasing-kasing. No, dili na maghatag. Guard your sight. No? Ampingi, bantay ang imong mga pangandoy, ang imong handom sa imong kinabuhi kayo. Usahay maghandom ta ngadto sa sobra sa mga dagko nga butang nga din wala nato masayri kung unsa man unya ang manghitabo kun ato ning madawat. Ang Dios nahigugma nimo, walay plano ang Ginoo kanato nga madaot ha. Ang plano sa Ginoo sa tuwa matahom. Ang plano sa Ginoo sa tuwa nga mo progress ta. Ang plano sa Ginoo sa tuwa nga mo asenso ta. Dili ning ni ang gitawag nato nga new normal. Magsigi lang tag-akseptar, sige tag-dawat anang new normal kay mauna lagi gyud ning ni Asya, no? Kung moingon ta nga mauna man gyud ni, mauna ni ang gitawag nga new normal. Sa to pa wala na tay paglaom nga kining COVID-19 mawala ni. Mao ba na ang nasimhunom na ron? Mao ba na ang imong pagbati? Wala ka magkulang ang imong pagsalig ngadto sa Ginoo. So, inon ta ka, matagpulong na kung moingon dayon ko ba, nga kay kung doon na may gisugdan, naagyo'y tapuson. Ang dako nga paglaom ba, nga ang Diyos muhatag yun og kasulbaran ni ining tanan. Nalipay ba ka? Nalipay ba ka sa pulong karon nga ang Diyos muhatag yun og kasulbaran ni ining COVID-19. So, nagpasabot nga dili ni mao karon, dili ni mao giingon nila new normal. Tungod kay mobalik gyud ta nga makapasalamat ngadto sa Ginoo tungod kay mawala na kining COVID-19. Praise God. Nalipay ka ba igsoon? Nalipay ka ba sa dakong balita sa Ginoo karon? No? Nasayod ka ba? No? So, guard your sight. Dili na to pasagdan nga kung unsa man kini karon mauna ning ni Asya, moingon tanyo normal na ni Asya. No. Ayaw wad ang imong paglaom. Dili kaniya pasagdan, dili gyud kaniya biyaan. Dili taniya pasagdan, dili gyud taniya biyaan. Ang Dios anaa kanunay kanato. No? So ang pulong sa Dios dili gyud ni siya magkulang, no? Live according to the word of God. Ayun siya, just think right what is right. And if you're thinking what is right, you cannot be thinking what is wrong. Tama man. Kung ang maayo mo'y permanente nimong ginahuna-una, dili na ma-erase na nimo nang naasyang mga negatibo nimong panghuna-una. No? Doon na pailain. Just load up my word. Get my word in your heart. Oh. Ipa dulot lang. Permanente lang. Pasulod ka sa pulong sa Diyos. O ang imong kasing-kasing mapuno sa pulong sa Diyos. Guard your sight. Store up the word of God. Mao na puna ang imong mga panghuna diha sa pulong sa Ginoo. Ang imong mga pangandoy, ang imong handom sa imong kinabuhi, ang Dios muhatag og kasulbaran. Just guard your sight. Dili man dautan ang mangandoy apan kinahanglan isalig ngadto sa Ginoo ug mao na ang pinakaimportante. Third, verse 27, ingon siya sa verse 27, likayi ang daotan ug lakaw ug tulid. Ayaw gayud pagtipas bisag usa lamang
kalakang. Ayaw gayud pagtipas, no? Ingon siya, guide your steps. GYS gihapon, no? Una, ingon siya, govern your speech. Second, ingon siya, guard your sight. Third, ingon siya, guide your steps. Verse 27, walk straight. No? Walk straight. Ingon siya dito, no? Avoid evil and walk straight ahead. Don't go one step of the right way. No? So, mo man na siya. Ingon siya ang pulong sa Diyos dito sa Hebrehanon. Ang Hebrehanon chapter 4 verse 12 to 13. No? Ingon siya dito, the word of God is alive and active, sharper than any double-edged sword. It cuts all way through to where soul and spirit meet, to where joints and marrow come together. It judges the desires and thoughts of the heart. There is nothing that can be hid from God. Everything in all creation is exposed and lies open before His eyes. And it is to Him that we must all give an account of ourselves. Guide your steps. Nagpasabot, ampingi. No? So mag-amping yuta. No? Diha sa ato ang mga lakang sa kinabuhi. Sahay, mauna ang gikinahanglan nato nga mag-amping ta. No? Tungod kay nga naman, niingon siya dito nga wala gyoy malilong diha sa tubangan sa Ginoo, no? Hebrehanon, no? Dito sa Hebrehanon, ayon siya wala gyoy malilong diha sa tubangan sa Ginoo, no? Walay butang nga matago gikan sa Dios, ang tanan dayag ug makita sa iyang mga tao, kitang tanan maghatag kaniya ang tanan maghatag kaniya og husay, no? Sa atong binuhatan. Igsuon ingnon ta ka nga kinahanglan mataglakang nato, himuon nato nga mga plano, kinahanglan nang naa siya nga atoa usab nga ampingan. So sama nang naa siya sa atong pag-amping sa atong kasing-kasing. Ang mataglakang, ang matagkanang himuon nato nga desisyon sa atong kinabuhi, ang Dios nasayod ni Asya tungod kay wala gyoy malilong ngadto sa Ginoo, ang tanan muhatag gyud og husay ngadto sa Ginoo. Every move you make, every step you'll take, I've been watching you. So usa man na kakanta, no? Suon usa na kakanta man na siya. Ingon siya nakadumdum ba? Ingon diha sa kanta, every move you make, every step you'll take. Oh, I've been watching you. So watch and guide your steps. So mataglakang sahay mo adto ta og mall kanang dili ta ganahan sa kanan ang gitawag nila escalator. O adto ta sa katong hagdanan kay mao mo gyud atong naandan unya himuon na lang dayon ba bisag na ignorante guto nang kuan god mahadlok gud ana mo sakay ana na ang padidit. O bisag na ignorante to mahadlok mo sakay amo ingon na lang dayon anha ta atong hagdan lang kay nganuman ug adto ta sa hagdan dala naman lang na exercise ba aron lakang-lakang sus maayo gyud nang naagyod sa hagdan mo lakang-lakang ta pero gingon din dito watch your steps. So bantayan, guide your steps, no? Straight kun unsa ang imong kanan ang katuyuan, kun unsa man ang imong kanan ang gipangandoy, straight, no? So mo man siya, be careful what comes into your mind. You have to think pure thoughts. Kana so careful jud kung unsa man ang nasulod diha sa atong mga panghunahuna, no? Tungod kay kanana ang kining atong panghunahuna usahay mao man ni Asya ang drivon sa kanang ato ang mao ni ang gamiton usahay sa atong kanana ang kalaban, no? So kinahanglan mag-amping gyud ta tungod kay sa pagkakaron, so ang giingon sa pagkakaron daw, a text without a context is pretext. So context is important. Tama. Tama ba? O tama gyud nang naa siya. Context is important. Kinahanglan duna gyoy sulod, no? So nagpasabot ba nga si Haring Solomon ini nagatudlo siya ngadto sa iyang anak. Duna siya gitudlo usab sa iyang anak. Duna siya warning ngadto sa iyang anak. Kabahin ni ana ang impurity of immoral thoughts diha sa iyang kinabuhi o diha sa iyang kasing-kasing. Usahay dili na to ampingan. Nga bisan sa paglantaw lang nato, bisan sa atoong mga pagbati,
wala ta masayod nga din di ay wala na di na masibo sa kabubuton sa Ginoo, no? Ang kabubuton sa Ginoo mo'y magadrive. So gitudloan ta, amping gyud kinahanglan ampingan ang mataglakang nato sa atong kinabuhi tungod kay ang Dios man mao ang tagian nini. Mao ni ang mga pamaagi, mao sab kini ang tulo ka steps nga din gipadayag kanato nini nga kabuntagon. Tulo lamang ka pamaagi ang Dios gusto magtudlo diha sa imong kinabuhi, sa imong kasing-kasing karon. Gusto siyang magminister diha kanimo. O kung gusto ka ang imong kinabuhi, ang imong kasing-kasing maampingan niya siya, so atong itugyan ngadto sa Ginoo. No? A God-controlled heart will govern your steps, govern your speech, guide your sight, then guide your steps. Mao ni ang tulo. Sa verse 24, govern your speech. Kinahanglan bantayan nimo. Ikaw mao ang kanang magatutok niini. Ikaw ang magahimo niini. Then second, guard your sight. So kinahanglan ampingan nato kung unsa man ang atong mga pangandoy, unsa man ang atong mga plano sa atong kinabuhi, kinahanglan ato kining bantayan. Third, guide your steps. Kinahanglan sa mataglakang nga himuon nato, ampingan nato ning niya siya, no? Usahay dunay mga question sa atong kinabuhi nang naang unsaon man nato pagkabalo. Unsaon man nato pagkabalo ka ang atong kasing-kasing nahisibo diha sa kabubuton sa Ginoo. No? Unsaon nato pagkabalo sa kanang pagbati diha sa atong kasing-kasing. Dunay mga kanang mga suhestyon paano nato kanang masahiran kung unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Dunay bersikulo nga din nagasulti ni anang naa siya. Sekreto paano nato masahiran unsa ang naa sa atong kasing-kasing. Igsuon, ingnon ti ka pamatia kung unsa ang naa sa imong kasing-kasing karon nga kabuntagon. Ingon siya dito, ingon si Jesus Christ, out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Matthew chapter 12, verse 34. Out of the abundance of the heart, the mouth speaks. Nagpasabot na, kung unsa ang naa diha sa imong kasing-kasing, iga padayag yun na nimo, iga sulti yun na nimo. Mao na ang pagbati diha sulod sa imong kasing-kasing. Busa kinahanglan ampingan nato ang atong kasing-kasing. Ang pulong sa Dios dinhi nga kabuntagon nag-awhag ka nato. Dunay tulo ka bahin lamang aron maampingan nato ang atong kasing-kasing. Ug maila nato kung unsa ang naa sulod sa atong kasing-kasing, kung unsa unya ang mogawas diha sa atong baba. Tungod kay nag-ingon, dili makahimo nga kanang makadaot ang mosulod ngadto sa atong baba. Ang makahatag og kadaot ngadto sa tawo kadtong mogawas sa iyang baba. Maayong buntag sa tanan, mag-aampo kita. Diyos namo nga labing gamhanan, dako ang among pagpasalamat Ginoo sa higayon nga din imong tugot nga kami imong sa matuluan sa pinakaimportante nga bahin diha sa mong lawas nga din mao ang kasing-kasing. Adin kinahanglan amo kining ampingan. Salamat Ginoo, ikaw nagtudlo ka namo. Diha sa mong pagpamulong, diha sa mong mga pangandoy, diha sa mataglakang among pagabuhaton. Ikaw Ginoong Dios kapahimutan. Salamat Lord, kining maong tulo ka mga pulong magpabilin diha sa among matag usa kasing-kasing ug maghatag kalipay diha kanimo Ginoong Dios nga amo kining ikinabuhi. Tabangi kami Ginoong Dios nga sa matag pulong nga mogawas diha sa among baba, ikaw Ginoong Dios ang kapahimutan. Nga dili ang mga dautan mo i-treasure diha sa among kasing-kasing ipasulod namo kundili puno namo kini sa imong mga pulong aron matagigayon Ginoong Dios nga makahimo kami og mga plano, matagigayon Ginoong Dios nga aduna kami mga pangandoy, amo kini ipasibo sa imong kabubuton. Ug nga una namo himuon kining tanan Ginoong Dios, ikaw usab
ang magatudlo kanamo. Salamat Ginoo, adin diha man sa among mga trabaho, ikaw kanunay nagaamping kanamo. Ikaw nagatabang kanamo Ginoo. Adin masintro ang tanan Ginoong Dios aron nga ikaw kapasalamatan. Salamat Ginoong Dios nga diha sa among kasing-kasing ikaw nagapuyo. Ug nga sa among mga panginhanglan, bisan wala ilitok diha sa among baba, ikaw nasayod na niini. Tungod kay anaa man ikaw kauban namo. Anaa man ikaw sa among kasing-kasing nga mo'y mubati. Salamat Ginoo nga kung makasayop man kami, makahimo man kami og salaod, makahimo man kami og mga desisyon nga din wala nimo kahimot-an. Salamat Ginoong Dios nga imong ipabati kanamo. Nga ikaw magatudlo kanamo. Ikaw kanunay magkorek namo. Ikaw kanunay muhatag kanamo diha sa among kasing-kasing og mga pagtudlo. Lord, doon na may mga higayon nga kami masakitan. Apa nasayod kami Ginoong Dios kay ikaw nagpuyo nganhi kanamo. Ikaw usab malipayon nga magtabang kanamo Ginoong Dios. Tungod kay ang mga pagtulon-an dili gyud magkulang nganhi kanamo. Salamat Ginoo nga ikaw mag-amping niining imong mga kanakan. Karon nga kaning nagatambong karon, nagapaminaw, nagalantaw, pinaagi silang gadget. Lord, panalangini ang ilang matag usa ka kinabuhi Ginoo. Nga sila usab Ginoong Dios makabaton og pag-amping diha silang kasing-kasing. Ampingi sila Ginoo. Tabangi sila Ginoong Dios. Bisan pa niadtong mga kaigsunan nga naay balatian, Ginoo, ikaw usab magatabang kanila. Balatian nga espirituhanon, balatian nga pisikal. Sa pangalan ni Ginoong Hesus akong gitugyan kanimong tanan. Tabangi Ginoong Dios bisan pa ang mga kaigsunan nga din ana-ana sa insaktong panghidaron. Lord, ikaw maglugway pa, daghan pa nga mga tuig ngadto silang kinabuhi. Ikaw ang labang nasayod niini Ginoo. Busa akong gitugyan kanimo ang ilang matag usa ka kinabuhi. Mga bata ngadto sa hamtong, Lord, ampingi sila Ginoo. Salamat Lord. Salamat Ginoong Dios ning matahom nga buntag nga din ikaw nakaisulti kanamo. Salamat usab bisan pa sa gayon Ginoong Dios nga imong gitugot kanamo. Pinaagi ni Dark and Gray Studio nga din Ginoong Dios nahimo nga nagmalampuson kini nga kabuntagon. Salamat Lord. Ikaw kanunay mag-amping kanamo. Ginoo, kanimo lamang ang mga pagpasalamat. Kanimo lamang ang tanan nga dungog. Kanimo lamang Ginoo ang tanan nga mga pagtudlo nining kabuntagon. Amo ikaw ang gipasalamatan. Amo ikaw ang ginadahig. Padayon ka Ginoong Dios nga hatag kanamo sa giya diha sa among pagkinabuhi subay sa imong kabubuton. O karon ang Dios nga Amahan, grasya pinaagi kang Ginoong Kristo og ang padayong pakig-uban sa balaan nga espiritu. Maanaa kanato gikan karon ug hangtod sa walay katapusan. Amen o amen. Maayong buntag mga igsoon. Ang Dios magapanalangin sa matag usa.